Sabat cik, sabat dari cik, kita duha. Pagdala kayo, dua po na siya. Saba. Ano? Ikan. Ha? Ikan. Cik ay lagi anak cik. Ikawalo nga adlaw pagkabalaan ug pagkigisa sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, tanawa ang among pamilya kinsa imong gipiling bisitahan. Mapaubsahan kami ng amoyo kanimo uban sa among mga personal mga kabalaka ug mga problema. Atagi kami sa grasya sa pagpaminaw sa pulong o sa mensahe sa kaloob ini nga adlaw. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Epeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhat ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha sa Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma daan na gibuhaton sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Jesucristo. Mao kini ang iyang gikahimut-an og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi siyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya kanato sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, ang pulong sa Ginoo. Sa atong pagpamalandong atong hunahunahon ang mga espiritual nga mga benepisyo nga atong nadawat diha sa atong Ginoong Jesucristo. Kini para kita mahimong balaan ug walay sala diha kaniya. Hesus, wala ang tanan namong kasakit ug palayo kami sa sala, pinaagi siyang pagkamatay diha sa krus. Ang basahon kinutlo gikan sa inadlaw nga kasulatan ni Santa Faustina. Sa matag alas 3, hangyo ang akong kaluoy labi na sa mga makasasala ug kun alang sa hamubong higayon lamang. Ihumol ang imong kaugalingon sa akong masulubong pagpasakit, labi na sa takna din dili na masabot ang kasakit nga akong nahiaguman. Kini maong oras sa dakong kaluoy alang sa tibok kalibutan. Akong itugot kanimo ang pagsulod sa akong kasud-anan. Niini nga oras dili ako magdumili ni bisan kinsang kalag nga mohangyo kanako sa hiya sa akong masulubong pagpasakit. Ihumol ang imong kaugalingon sa hingpit dinhi sa akong kaluoy. Simbaha og himaya kini. Hangyo ang iyang walay kinutuban nga gahom para sa tibok kalibutan ug ilabi na para sa mga makalaluoy nga mga makasasala. Kay kini nga takna ang dakong kaluoy moabli pag-ayo para sa tanang kalag. Niini nga oras maimuha ang tanan para sa imuhang kaugalingon o para usab nga nangayo kanako. Kini ang oras sa dakong kaluoy para sa tibok kalibutan. Ang kaluoy may mudaog batok sa hustisya. Sa atong pagpamalandong atong hunahunaon ang lawom kasakit nga giantos sa atong Ginoong Jesucristo, aron lamang kita makadawat sa kapasayloan sa atong mga sala ug may lakip sa mga gipili sa gingharian sa langit nung Amahan. Kinatibuk ang katuyuan. Atong ibayaw sa Ginoo ang atong mga kinatibuk ang katuyuan. Ang Ginoo mingon kang Santa Faustina, ang pagkaula sa bisan usa ka kalag nakapahisubo kanako pag-ayo. Ikaw kanunay nakapahupay niini kada mag-ampo ikaw alang sa mga makasasala. Ang pag-ampo nga mas hilabihang nakapahalipay kanako mao ang pag-ampo para maluwas nga ang mga kalag. Kabalo ka akong anak nga kini nga klase nga pag-ampo kanunay dunggon ug tubagon nako. Mag-ampo kita alang sa atong pamilya nga makakuha grasya alang sa pagbuhat sa kabubot-on sa Ginoo, sa pagsalikway sa mga daotan ug sa pagpuyo sa kinabuhi nga balaan ug giusa sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hesus, nagasalig ako kanimo. Mag-ampo kita alang sa atong kaugalingong katuyuan ang atong tubag. Hesus, nagasalig ako kanimo. Chaplet.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Namatay ka Jesus, apan ang tuburan si kinabuhi, midagayday alang sa mga kalag, ug ang kalawran sa kaluoy na ukab alang sa tibuok kalibutan. O tuburan si kinabuhi, dili masupod ng Diyos mong kaluoy, lukpa ang kalibutan, ug ibubo ang imong kaugalingon kanamo. O dugog tubig nga mibuhagay gikas kasing-kasing ni Jesus nga tuburan sa kaluoy alang kanamo, nagasalig ako kanimo. O dugog tubig nga mibuhagay gikas kasing-kasing ni Jesus nga tuburan sa kaluoy alang kanamo, nagasalig ako kanimo. O dugog tubig nga mibuhagay gikas sa kasing-kasing ni Jesus nga tuburan sa kaluoy alang kanamo, nagasalig ako kanimo. Balaan nga Dios, balaan nga gahom, balaan nga kamatayon, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga kagahom, balaan nga kamatayon, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga gahom, balaan nga kamatayon, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Hesus, hari sa kaluoy, nagasalig ako kanimo. Hesus, hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Hesus, hari sa kaluoy, nagasalig kanimo ang tibuok kalibutan. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygon na imong ngalan, mabot ka namo ang gingharian, matuman pagbuot ni sayuta, mayon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Lord Diyos sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Mito ako sa Diyos Amahan, maugam sa nga tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang si Kristo iyang bugtong anak Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, kianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, mikonsal sa mga minatay sa katulok adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos Amahan, magagahom sa nga tanan, gikan dito mobalik siya ang pahukom sa mabuhi o sa mga minatay, nagato ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas sa ginabuhing dayon. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalagog pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoo sa Kristo. Aron sa pagbayad Ano sa pagbayad sa among mga sala o sa mga sala sa tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit. Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoo sa Kristo. Aron sa pagbayad sa aming mga sala o sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit. Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoo sa Kristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala o sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod siyang masulob ang pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan.
kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Unhay nga amahan nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag pagka-Dios sa impinlanggang anak among Ginoong Jesucristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tunhay nga amahan nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag pagka-Dios sa impinlanggang anak among Ginoong Jesucristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Tungod siyang mosulob ang pagpasakit. Kaloy kami nga tibuok kalibutan. Santos nga Dios, santos gamanan, santos ngulay kamatayon, kaluy kami, ganti buok kalibutan. Santos nga Dios, santos gamanan, santos ngulay kamatayon, kaluy kami, ganti buok kalibutan. Santos nga Dios, santos gamanan, santos ngulay kamatayon, kaluy kami, ganti buok kalibutan. Hesus, hari sa kaluoy, nagasalig ako kanimo. Hesus, hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Hesus, hari sa kaluoy, nagasalig kanimo ang tibok kalibutan. Walay kinutubang Dios din ang maong kaluoy, walay kinutuban o banday pag-igugma, walay pagkahubas. Lantawa sa kaluoy kami ug dugangi ang kaluoy ni mga kanamo nga sa mga malisod nga panahon. Dili kami mawad-an kadasig, dili mahimong maluyahon apan makabaton dakong pagsalig nga mopahiuyon sa imong sagradong kabubuton nga may gugma ug kaluoy sa tanan. Ang mga pagdaig sa Dios mong kaluoy. Ang gugma sa Dios may bulak, kaluoy ang bunga. Pabasaha ang mga maduha-duha ng mga kalag nining pahayag alang sa Dios ng kaluoy sila mahimong masiligon ang tubag ako misalig kanimo. Dios ng kaluoy may baha dayon gikan sa kinahilad-man sa amahan. Ako misalig kanimo. Dios ng kaluoy kinadak ang gasa sa Dios. Dios ng kaluoy tubod nga may baha dayon gikan sa misteryo sa labing sagrado nga Trinidad. Diyos nung kaluoy dili masukod nga kahibalo tawhanon o anghel. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy di nagagikan ang kinabuhi ug kalipay. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy labaw pa sa mga langit. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy gigikan sa mga milagro ug mga katingalahan. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy naglibot sa tibuok kalibutan. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy nga mikanaog din sa yuta sa nilawas sa taong pulong. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy nga may bahagikan sa naabling samad sa kasing-kasing Hesus. Ako misalig kami. Diyos ng kaluoy gibugkos sa kasing-kasing Hesus alang kanamog labi na alang sa mga makasasala. Ang bata pa. Diyos ng kaluoy dili masukod na paghius sa sagrado nga hostia. Ako misalig kami. Diyos ng kaluoy sa pagtukod sa sagrado nga simbahan. Ako misalig kami. Diyos ng kaluoy sa sakramento sa sagrado sa pagbunyag. Ako misalig kami. Diyos ng kaluoy sa pagpakaayo pinaagi ni Jesucristo. Ako misalig kami. Diyos ng kaluoy naguban kanamo hantod sa tibuok kinabuhi. Ako misalig kami. Diyos ng kaluoy nagakos kanamo labi na sa oras sa kamatayon. Diyos nung kaluoy naghatag kanamo og kinabuhi nga walay katapusan. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy naguban kanamo sa matagot nga sa among kinabuhi. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy nanalipod kanamo gikan sa kalayo sa impyerno. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy sa pagkabig sa mga magahi nga mga kalag. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy nakapatingala sa mga anghel dili masabot sa mga santos. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy dili masukod sa tanan mga misteryo sa Ginoo. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy miluwas kanamo sa mga kalisdanan. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy gigikanan sa among kalipay ug kamaya. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy nagsampit kanamo gikan sa wala ngadto sa kinabuhian. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy nagsagop sa ng buhat siyang mga kamot. Ako misalig kami. Diyos nung kaluoy purong-puros sa ng Diyos nung binuhat. Nagok ako misalig kami.
Diyos nung kaluoy din kami gihumol. Diyos nung kaluoy matamis magkahupay sa masulubong kasing-kasing. Diyos nung kaluoy maray paglaom sa manawadan paglaom ng mga kalag. Diyos nung kaluoy lang panon sa makasing-kasing kalinaw taliwala sa kahadlok. Diyos nung kaluoy kahayag kaluoy sa mga sagrado nga mga kalag. Diyos nung kaluoy nagdasig sa paglaom bisan sa wala na'y paglaom. Pagampo alang sa Diyos nung kaluoy o dako iyamot nga manggiloy nga Diyos walay kinutubang kayo karong adlaw ang tanang katawhan nagsampit ngadto sa gawas gikan sa bung-aw siyang kasakit ngadto sa imong kaluoy sa imong paghigugma o Diyos ug dinha uban siya magkusog nga tingog sa kasakit nga misinggit maluluy-on nga Diyos ayaw isalikoy ang pagampo nining binlanggo sa kalibutan. O Diyos kinsang kaayo labaw sa ang pagsabot kisa may kasinitian sa among mga kalisdanan sa kinahadladman ug sa kinaladman gayud ug nasayod nga pinaagi sa among kaugalingon gahom dili makatubang kanimo. Kami naghangyo kanimo iuban kami sa grasya ug kananaya sa pagdugang imong kaluoy dinhi kanamo. Aron kami makanunayong masaligon sa paghimo sa imong Diyos nung kabubuton sa tibuok nga kinahadladman sa among kinabuhi ug sa oras sa kamatayon. Himuha ang imong dako nga gahom sa imong pagpasaylo manalipod kanamo gikan sa matalinis nga pana sa among kaluwasan gikan sa mga kaaway nga kami makabaton og pagsalig sa mga imong mga anak nga naghulat sa imong katapusang pagbalik. Nga maong adlaw ikaw lamang nasayod ug kami nagpaabot nga kahatagon sa tanang gikasaad alang kanamo ni Hesus bisan sa tanan namong pagkakadaotan. Tungod kay si Hesus mao ang among paglaom pinaagi siyang maluluy kasing-kasing sa mga bukas nga portahan kami mga agi ngadto sa langit. Pagampo pasalamat sa Diyos ng kaluoy. O Ginoo nga mga gahom among Diyos ug among walay kinutubang amahan kami nagpasalamat kanimo sa mga grasya nga imong gibubo nga ris imong Diyos ng kaluoy. Among Ginoo ug among agalon sa may amo ikabalo sa imong walay kinutubang kaayo kun dili ang amo lamang pagpasalamat sa mga maayong gasang among nadawat gikan kanimo. Kami malipayon nagpasalamat kanimo o Ginoo pinaagi sa metod na namong pag-alagad sa among kaigsuonan nga naghulagway sa imong pagkawalay kinutubang Dios. Kami nagpabilin ng makanunayon sa among kaugalingon diha sa mainiton namong pag-alagad kanimo. Bisan kung adunay mga pag-antos o mga pagsulay ng dangat kanamo. Among Ginoo ug among Diyos ng agalon kanunay mong gihatagon bisan dili kami makatugkad sa among pagsabot. Tuloy nga makanunayon magpasalamat kanimo. Magpabilin ta kami makanunayon tungod sa imong kaayo bisan kung adlawon sa mga pagsulay ang among kinabuhi. Kay kami nagatuong nga ikaw magyatagon kanamo pinaagi sa imong anak ni Jesucristo o sa Espiritu Santo ban sa pangama ni Birheng Maria. Amen. Pagampo pinaagi sa pagampo staplet gidawat nato ang Diyos nung kaluoy sa atong panimalay o sa atong makasing-kasing niini naglaom kita nga mahimo kitang buhing saksi sa dakong kaluoy sa Ginoo. Atong pangayoon sa Ginoo ang grasya mahimo magiloy-on kita sa uban. Pagampo para sa grasya mahimo magiloy-on sa uban. O labing bala ang Santissima Trinidad. Sa kada panahon ako muginhawa. Sa kada panahon nga mipiti kini akong kasing-kasing. Sa kada panahon may ulap ang akong dugo sa akong kalawasan. Sa libuan usab kay gayon gusto nako himayaon ang imong kaluoy. Gusto nako nga hingpit ako mausab diha sa imong kaluoy o nga ang akong kinabuhi mahimong imong buhi sulondon. O Dios, mahimo unta nga ang imong bantugan sa tanang balaanong hiyas nga maong imong dili matugkad ng kaluoy. Ipalabang mo sa akong kasing-kasing kalang ngadto sa akong silingan. Tabangi ako o Dios kang akong mga mata mahimong magdiloy-on aron dili ako paghukom sa panggawas sa panagway lamang. Kun dili makita ko ang katahom sa kalag sa akong mga silingan ug maninguha nga pagtabang maluwas usab sila. Tabangi ako nga ang akong mga dalunggan mamahimo usab nga manggiloy-on para makahatag ako og pagtagad sa mga panginahanglanon sa akong mga silingan ug dili mahimong bungol sa ilang sinating kasakit ug gagulo. Tabangi ako o Diyos nga ang akong dila mahimong manggiloy-on usab para dili ako makasulti og dawtan sa akong isig ka tawo. Apan hinuon, makahatag og mapulong nga paghupay o pagpasaylo alang sa tanan. Tabangi ako o Diyos nga ang akong mga kamot mahimong manggiloy-on usab ug mapuno sa maayong buhat. Para ang ako lang mahimo, mapuros lang mga maayong buhat ngadto sa akong isig ka tawo. Ug akohon ko na lang ang mga malisod ug bugat nga mga tahas. Tabangi ako nga ang akong matiil mahimong manggiloy-on usab aron ako magmadali sa pagtabang sa akong isig ka tawo samtang dali ko na lang mabuntog ang akong kabudlay ug kaluya. Ang akong tinuod nga pahulay mao na ang pagserbisyo sa akong isig ka tawo. Tabangi ako o Diyos nga ang akong kasing-kasing mahimong manggiloy-on
aron ako makabati mismo sa mga pag-antos akong isig katawo. Ang akong kasing-kasing dili magdumili ni bisan kinsa. Magmatinud-anon ako bisan ngadto sa mga tawo nga mismo ako nakabalo nga abusahan lang nila ang akong kaayo. Og akong sirad-an ang akong kaugalingon diha sulod sa labing maluluyong kasing-kaso ni Hesus. Akong kuguson ang akong pag-antos sa hilom. Unta ang imong kaluoy og Ginoo maanaa kanako. Ikaw mismo Hesus ang mumando kanako sa pagbansay sa tulo ka ang sa kaluoy. Ang una, ang pagbuhat sa kaluoy. Sa bisan unsang matang niini. Ang ikaduha, ang pulong sa kaluoy. Kung dili na ako madala sa pagbuhat sa kaluoy, agakon ko kini sa akong nga pulong. Ang ikatulo, pag-ampo. Kung dili na ako mapakita ang akong kaluoy sa akong mga buhat o pulong, ako kining buhaton pinaagi sa pag-ampo. Ang akong pag-ampo mudangat ngadto sa mga tawo nga dili na ko maabot. O Hesus ko, baguha ako nganha kanimo tungod mabuhat mo kining tanan nga mga butang. Pag-ampo para sa pangalyan ni Santa Faustina. Santa Faustina, miingon ka kanamo nga ang imong misyon magpadayon human sa imong kamatayon ug dili ka makalimot kanamo. Ang atong Dios mihatag usab kanimo sa dakong pribilehiyo. Misulti siya kanimo nga apod-apod ang mga grasya sumala sa imong kagustuhan alang kang kinsa nimo gusto ug kanus-an nimo gusto. Nagasalig ako niini nangayo ako sa imong pagpangaliya alang sa mga grasya nga akong gikinahanglan labi na labi na sa akong anak. Tabangi ako labas sa tanan sa pagsalig kang Hesus sumala sa imong gibuhat ug paghimaya sa kaluoy matag panahon sa tibuok kong kinabuhi. Amen. Tungod sa tumaan Santa Cruz sa among mga kaaway bawiun mo kami Ginoong Dios namo sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Nito ako sa Dios Amahan magawom sa tanan magbuhat sa langit o sa yuta o kay Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga berhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay gilubong mikonsad sa ngunitay sa katulok adlaw banhaw sa kasalangit nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan magawom sa tanan gikan didto mobalik siya ang pahukom sa mabuhi isang mamatay nagato ako sa Espiritu Santo Santa Iglesia Katolika sa kaambitan sa mga santo sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanhaw sa lawas sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo anak ka sa langit pagdaygon ang imong ngalan mabot ka namo gingharian matuman pagbuot ni sa yuta niya sa langit. Pipi. Pipi. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ka sa babae nga tanan bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ka sa babae nga tanan bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ka sa babae nga tanan bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Maya sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Jesus ko, sa iluwa kami sa mga salamat na lusa kami sa klaus yung kinod, ang tanang klaus pagkatars lang, limento na kinalang simkaloy panabang. Ang unang misteryo sa kasakit ang pag-ampo ni Jesus dito sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo anak ka sa langit pagdaygon ang imong ngalan mabot ka namo ang imong gingharian matuman pagbuot ni sa yuta mi sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw ihatag namo karon lawa ug pasayloa kami sa mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa nagsala kanamo dilim kami tibis panulay nunolis Kristo dautan. Amen. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Ginoo Dios sa naa kanimo bulahan ka sa babaeng tanan bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Ginoo Dios sa naa kanimo bulahan ka sa babaeng tanan bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Ginoo Dios sa naa kanimo bulahan ka sa babaeng tanan bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ka sa babae tanan bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ka sa babae tanan bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus.
sala ka sa oras sa kamatayan. Mahimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ikaw sa babae ng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Mahimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ikaw sa babae ng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Mahimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ikaw sa babae ng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos ang pagkamisala kan sa oras ng kamatayan. Mahimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ikaw sa babae ng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Mahimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ikaw sa babae ng tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Kristus ko sa iluwa kami sa mga silangat tanang lusa kami sa klasan. Kino dadan tanang kalas purgatory silangat limento na kinahangsim kaloy panabang. Daigo na labi santo sa ngalan ni Jesus, Maria ug ni Jose. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit mao ang paghampak sa tong manudobos o pagait sa kaligning bato. Amahan namo. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag namo karon lawa pasaylo kami sa mga salay ngon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dilim kami tugis panulay no alusa kami sa dawtan amin. Mahimaya. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo bulahan ka sa babae ng tanan bulahan mo sa tayo. Santa Maria ina sa Dios iampo kami sa sala karon sa oras ng kamatayan amin. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo bulahan ka sa babae ng tanan bulahan mo sa tayo. Santa Maria ina sa Dios iampo kami sa sala karon sa oras ng kamatayan amin. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo bulahan ka sa babae ng tanan bulahan mo sa tayo. Santa Maria ina sa Dios iampo kami sa sala karon sa oras ng kamatayan amin. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo bulahan ka sa babae ng tanan bulahan mo sa tayo. Santa Maria ina sa Dios iampo kami sa sala karon sa oras ng kamatayan amin. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo bulahan ka sa babae ng tanan bulahan mo sa tayo. Santa Maria ina sa Dios iampo kami sa sala karon sa oras ng kamatayan amin. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo bulahan ka sa babae ng tanan bulahan mo sa tayo. Santa Maria ina sa Dios iampo kami sa sala karon sa oras ng kamatayan amin. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo bulahan ka sa babae ng tanan bulahan mo sa tayo. Santa Maria ina sa Dios iampo kami sa sala karon sa oras ng kamatayan amin. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo bulahan ka sa babae ng tanan bulahan mo sa tayo. Santa Maria ina sa Dios iampo kami sa sala karon sa oras ng kamatayan amin. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo bulahan ka sa babae ng tanan bulahan mo sa tayo. Santa Maria ina sa Dios iampo kami sa sala karon sa oras ng kamatayan amin. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo bulahan ka sa babae ng tanan bulahan mo sa tayo. Maya samahan Santa Maria ina sa Dios iampo kami sa sala karon sa oras ng kamatayan amin. Mahimaya ka Maria na Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo mayon sa sinugdan kar sa gapos sa mga kaigan ulit tapusan amin. Jesus ko, pasayloan kami sa mga salangatan ng lusa kami sa kalayasan kino dadan tanang kalas water sa langit labi na katunog kinahanglan kaluoy panabang. Daigon sa labing santo sa ngalan ni Jesus ni Maria ug ni Jose. Ang ikatulong nga misteryo sa kasakit mga pagpurong-purong sa atong Ginoo sa purong-purong nga tunukon. Amahan namo anak sa langit pagdaigon ni ngalan. Magot ka lang giharian mo to man pagbuot ni sa yuta sa langit. at tanan namin sa patagan niya at takalang pagdawag sa ito sa kalan. Di mo kami sa karulay na Mahimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria ka sa Diyos ka bukal mo sa salamat sa oras sa kamatayan. Mahimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria ka sa Diyos ka bukal mo sa salamat sa oras sa kamatayan. Mahimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria ka sa Diyos ka bukal mo sa salamat sa oras sa kamatayan. Mahimaya ka Maria puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria ka sa Diyos ka bukal mo sa
Sana ka sa oras ng kamatayan. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya ng Diyos sa naakanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, kapag sa sala ka sa oras ng kamatayan. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya ng Diyos sa naakanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, kapag sa sala ka sa oras ng kamatayan. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya ng Diyos sa naakanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, kapag sa sala ka sa oras ng kamatayan. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya ng Diyos sa naakanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, kapag sa sala ka sa oras ng kamatayan. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya ng Diyos sa naakanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, kapag sa sala ka sa oras ng kamatayan. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya ng Diyos sa naakanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, kapag sa sala ka sa oras ng kamatayan. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Pusis ko, pasaylo kami sa mga salangat ng lusa kami sa kalaya sa infierno, dadaan tanang kalawas pagatory sa langat lumento na kinansim kaloy panabang. Daigon sa labing santo sa ngalan Jesus, Maria o Jose. Ang ikaupat ni misteryo sa kasakit, mga pagpasan sa tundlo sa mabugat nga krus. Amen. Ama namin ako sa langit, magdagdag ko kain ng buti ang mga matulog ng buti sa kami sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw yatag namo karon lawa pasaylo kami sa mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dilim kami tugis panulay nuno alusa kami sa ndawtan amin. Sumaya ka Maria, puno ka sa Kristo, ng Diyos na kanina. Lahan. Lari ka sa babae ng karaglan, ang buwas at ang gising. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yan po kung sasala kan sa oras na ikamatay amin. Sumaya ka Maria, puno ka sa Kristo, ng Diyos na kanina. Lari ka sa babae ng karaglan, ang buwas at ang gising. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yan po kung sasala kan sa oras na ikamatay amin. Sumaya ka Maria, puno ka sa Kristo, ng Diyos na kanina. Lari ka sa babae ng karaglan, ang buwas at ang gising. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yan po kung sasala kan sa oras na ikamatay amin. Sumaya ka Maria, puno ka sa Kristo, ng Diyos na kanina. Lari ka sa babae ng karaglan, ang buwas at ang gising. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yan po kung sasala kan sa oras na ikamatay amin. Sumaya ka Maria, puno ka sa Kristo, ng Diyos na kanina. Lari ka sa babae ng karaglan, ang buwas at ang gising. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yan po kung sasala kan sa oras na ikamatay amin. Sumaya ka Maria, puno ka sa Kristo, ng Diyos na kanina. Lari ka sa babae ng karaglan, ang buwas at ang gising. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yan po kung sasala kan sa oras na ikamatay amin. Sumaya ka Maria, puno ka sa Kristo, ng Diyos na kanina. Lari ka sa babae ng karaglan, ang buwas at ang gising. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yan po kung sasala karon o sa oras na may kamatay amin. Sumaya ka Maria, puno ka sa Kristo, ng Diyos na kanina. Lari ka sa babae ng karaglan, buwas at ang gising. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yan po kung sasala karon sa oras na ikamatay amin. Sumaya ka Maria, puno ka sa Kristo, ng Diyos na kanina. Lari ka sa babae ng karaglan, buwas at ang gising. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yan po kung sasala karon sa oras na ikamatay amin. Sumaya ka Maria, puno ka sa Kristo, ng Diyos na kanina. Lari ka sa babae ng karaglan, lari buwas at ang gising. Maya samahan, Santa Maria, Inahan sa Diyos, yan po kung sasala kan sa oras na ikamatay amin. Sumaya ka Maria, Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo, may sa sinuman ka sige po sa katigan, mulay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga salangatan ng lusa kami sa kalaya sa impyerno. Dadaan tanang kalas purgatorio nga to sa langit limento na kinunsim kaloy panabang. Daigon sa labing santo sa ngalan Jesus, Maria o Jose. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, mawa ang paglansang sa atong Ginoo pagkamatay sa krus. Amahan namo anak ka sa langit pagdaygon imong ngalan, mabot ka namo gingharian matuman pagbuting siyuta ni sa langit. Nakaroon namin sa bitakan na sa kayong kadlaw sa lakay sa langit sa lakay sa lakay. Dili mo gabit ko sa pagmero sa wala sa kayong sa lakay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria. Santa Maria, tapos kayo masasala ka sa oras sa lakay. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, nakasal Diyos na po kayo masasala ka sa oras sa lakay. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya ng Diyos sa naa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, nakasal Diyos na po kayo masasala
sala karon sa oras sa kamatayon. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasyang ng Diyos sa naa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, kapag magkasala karon sa oras sa kamatayon. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasyang ng Diyos sa naa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, kapag magkasala karon sa oras sa kamatayon. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasyang ng Diyos sa naa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, kapag magkasala karon sa oras sa kamatayon. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo, bulahan ka sa babaeng nga tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, kapag magkasala karon sa oras sa kamatayon. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo, bulahan ka sa babaeng nga tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, kapag magkasala karon sa oras sa kamatayon. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, kapag magkasala karon sa oras sa kamatayon. Mahimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, kapag magkasala karon sa oras sa kamatayon. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ayaw sa siyempre, para sa Jesus ko, sa ilo kami sa mga salangat tanalwas sa kami sa klahe sa impyerno, dadanta ng kalas pagkatari sa langat limento na kinahalisim kaloy panabang. Dahil nga labi santo sa ngalan ni Jesus ni Maria Jose. Maghimaya ka Rainay, nang kaloy kinabuhi katamisan ni kaamong lauman namo, maghimaya ka nagapanawag kami kanimo manghiningin lan manak ni iba, kanimo nagapanghupa kami agulo ning walag sa maluha dan amo maglampo ilin kanamo kanay mga matang maluluyon. Kung tapos ka na sa papangilin din ipakita ka namin si Jesus umal na bunga sa tiyan mo, umago pumaluloy matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami santos nginahan sa Dios aron nang takos ngayon sa musaan ni Kristo. Litan niya sa mga Birhen Ginoo, kaloyan mo kami. Si Kristo, kaloyan mo kami. Ginoo, kaloyan mo. Si Kristo, banggon mo kami. Si Kristo, patalinghugan mo kami. Diyos Amahan sa langit, kaloyan mo kami. Diyos Anak umabot sa kalibutan, kaloyan mo kami. Diyos Espiritu Santo, kaloyan mo. Santa Trinidad, Diyos nga usa, kaloyan mo. Santa Maria, Santa nga inahan sa Diyos, Santa nga ulay sa mga ulay, inahan ni Kristo, inahan sa grasyang Diyos nun, inahan nga ulay yamot, inahan nga putli o yamot, inahan nga bugos, inahan nga lunsay, inahan nga katingalahan, inahan sa maintambag, inahan sa kanunay panabang, inahan sa magbubuhat, inahan sa manunobos, ulay mapaungurong yamot, ulay nga talahoron, ulay nga dalaygon, ulay nga manluyon, ulay nga matumanon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadman, hinungdan sa mong kalipay, kalis sa espirituhanon, kalis sa dungganan, kalis sa bantog sa debosyon, rosa nga dili matukib, turi ni David, turi nga garing, balay nga bulawan, suludlan sa panaghiusa, ganghaan sa langit, bituon sa kabuntagon, kaayuhan sa mga sakiton, kalangpanan sa makasasala, maglipay sa managuol, hinabang sa mga Kristiyanos, reyna sa mga anghelis, reyna sa mga patriarkas, reyna sa mga manalagna, reyna sa mga apostolis, reyna sa mga kompisores, reyna sa mga ulay, reyna sa mga santos nga tanan, reyna panamkonsulay silang panulundon, reyna gibayaw nga sa langit, reyna sa santos siyam nga rosaryo, reyna sa pamilya, reyna sa kalinaw, Poder sa Diyos nga nagawag kang sumusala sa kalibutan, pasayloa kami Ginoo kay ako nakasala. Poder sa Diyos nga nagawag kang sumusala sa kalibutan, patalinghugi kami Ginoo ingon mga anak sa Diyos. Poder sa Diyos nga nagawag kang sumusala sa kalibutan, kaluy kami. Mag-ampo kitang tanan. O Diyos, kisa anak bugtong makadangat alang kanamos sumagante sa kaluwasang tunhay, tugyan ang pangamuyo, nga kami na nagpalandong sa mga misteryo sa Santo Siyam nga Rosario sa ulay na Birhen Maria, maawat naman na nila, madangat ang ginasa tungod sa Muso Kristo, ang Ginoo. Amen. Mahal kasing-kasing ni Jesus, kaluyan mo kami. Putling sing-kasing ni Maria, igampo mo kami. San Miguel Arcangel, mga hilis mga santo sa langit, igampo mo kami, panalip di kami sa kanunay.
tanan. Jesus, Maria, Gusin, higugma kami kaninyo, igampo mo kami glosama kalag. Jesus, Maria, Gusin, higugma kami kaninyo, igampo mo kami glosama kalag. Jesus, Maria, Gusin, higugma kami kaninyo, igampo mo kami glosama kalag. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, give thanks. Ave Maria Purísima, Simplicado Concebida, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Palihog ko